and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nabati nido ang pagpangayo og kwarta ni Rafi. Ngadto kang Imyat, migawa siya og gibadlong si Imyat nga dili pakikitaan si Rafi. Nabalaka usab si Imyat ug unsay may tabo kang Rafi ug Kim. Apan masuk-anon si Edo. Naiba kog asa ka. Naminaw ko sa extension. Kanang sweldo mo, si Rapi ray nakahurot ana. Ay, abusado ng animal. Ug nagpatunto ko sa Imyat. Mao nang nag-abusar na. Ayaw paglakaw, ha? Ayaw paglakaw! Siyalan, sir. Kuan, gigitanggong manggut sila. Maloy kundong rape. Mosamot nag-abusar. Ayaw adtua. Ugikan karon. Ayaw pakitaig kaayo aron dili na magsalig nimo Imyat. Pasag dito! Kuan, sir. Kanang gamay ra magilang kulang. 600 pesos raman. Bayran lang sa tunang ko. Kay mauwawan sa bintawon unya to sila. Labi na inyong dungog, sir. Maulawan. Pero naman 600 nga makadaot sa mga samunte. Pasag dito mapriso tong kadahan. Ayaw adtua. Ayaw gyud Imyat. Mayo ng patagbo ng animal. Abusadong dako. Paris. Wa ba gyud lagi sa Imyat pag samantaon ta ini. Sabat sa duda na ko nga sakpan sis akong daddy ugwa panhiya. Eh, Ah, oh, sama mo. Na ato ba sa naghuwat kwarta? naghuwat pa mi sa bay, naghuwat pa mi sa kwarta bay. Nalangan tingali. Ang gusto istoryahin na, dolan niyo. Bida pa di. Pila raman tanang 600 ba? Di makasabot yung bosa na. Biha. Sinsayo raman na. Sincere din na para ninyo. Pwes ka sincere mo ka, bayri na. Alam mo, pauli na ito pa sa makapauli ito. Kini lang cellphone, ibilin na ito eh. Ibilin ko ni. Mahal pa yan eh. 14,000 ni. Pero kung ano ito bali, ha? Bay. Mamos may pagsulti ay. Dolan niyo, dolan to. Di gyapon. Di na tamalik ni pa siya. Bida. Nindo to ba? Maglaway na lang niya na sila sa atong kwarta. Kini. Kini lang relo na ko mo ibilin. Gamit ka ng cellphone mo. Mag-exulti tas ilang boss be. Ubanita bay. Kadiyot ta bay. Oh, nga naman. Ano bay? Aral na ako imong relo bay. Gamitan mo na rin 600 na ko. Okay ka? Uy. Sige. Unya, kuhaon ako balik ug maang relo ha. Ha, bay? Sige. Aniya lang ninyo. Ay, dito ha. Oh, 600 oh. Kao nagbalik na mo, ugma bay ha? Pangita lang ko. Sige bay. Ugma. Kuhaon ka na. Salamat mo ha. Og bida pre. Oh yeah, sino bay? Maro sa to siya. Parts. Iubos mo kung nag-imyat. O mata nihi ah. Susiya na niya nga ano. Para pas, suko na ron si mama na ko lang, hain ako. Stila na eh. Bida gid eh. Sige, tara Pats. Iubos ko kung nag-imyat eh. Iubos ko. Kadida, Ox. Timan. Kaya ni mo kabri. Saan man kaya ni mo drive? Ganado inong i-drive og makainom. Di na ko bug Pats. Dugay tang nagpaabot sa kwarta ni nang imyat. Sa mo? Wa gid mo abot. Aw, nawasan ako eh. Ha, bitaw no? Sakay na. Okay. Yato di kaguna. Ay, Nanas dong rape. Sugato na ko. Maayo kon. Makatulog ni tingali si sir. Dang! Rape! Dang! Ina mo nang oy. Saan tumadto ka waday? Ay, paminasa. Gipungan kong sir sa imong daddy. Nasa ko. Wagin ko panakta. Kapila raman paghatod na ko sa kwarta. Pero suko, manggid kaayo imong daddy. Nauwaw lang mi dito. Sige na lang eh. Nawasan ka. Sa kawaw. Nawasan mo lang. Ayun, ginagos ba ay? Wala ginungda ng imong kuanda, maulawan mo. Nabinagid ka. Imo ra ning tinayuan. Og si daddy nimo maapil problema.
Mao nga masuko gayud siya. Dili ka makabasol sa imong daddy. Ayan na lang pagyaw-yaw nang. Daghan na mo nga masuko na ko. Na tara, wakaat na sa nasa man ka. Tuwa sa taas ang kwarto nimo. Ayan ko dire. O ayaw sa isultihi nga ni ako. Kung mangutan na, tingna nga tuan na pas presuhan. Silang, yun ni mo dong rape. Guys, ang kakagola. Buing ay, tuwa pa ingon sa among kwarter. Pasagdan ko lamang. O kung mangutan na si Ido, ang sultihan sinuod. Nga, nipahulay sa kwarto na mo sa mga katapang. Dili na hinuot ko makatuwag. Tuwa lang ako hunahuna ni Michael. Nagtakot ko niya. Kaya wag siya naminaw na ako. Ugwa sa putawag. Pero, di sab ko mahimutan ko dili may makasulti. Gabi na, natuog na si mama. Kung manawag ko niya, masinong makadumog si mama. Simpik na ba yung among kwarto? Siya ni. Dili lang unta kamatmon si mama. Michael, hello. Ganong nausap ka na, Emily. Ayaw kong ini. Huwag ko makasabot si mong kipanulti. Magkita ta ugma sa school, pe. Ugma ta magsulti. Dili ko gusto matugaw si mama kay gabiin na Mike. Bye. Wala si kadasig na makiksulti na ako. Nausap na siya. Halos di na gusto makiksulti na ako. Nga naman ka, Emily. Unsay sahag ako na buhat ni mo. Michael, po. Wa pa day ka matulog, ha? Di ko makatuog, Lola. Ni ako si Kagoon. Unsa? Nga naman, wa mo magkasabot si Emily. Nanawag pa yato nimo, nanguta na og niya ka ba? Giingnan ako nga sayo kang miadto sa eskwelahan. Nanawag ka nina, oy. Lola, di ko gustong magbuwag mi. Anong nakasulti ka man, anak? Nag-away gyud di ay mo. Wa man. May nahiubsan lang ko niya. Unsa man? Basta lang. Ay, sultihi kog unsa aron katambagan ta mong duha sa angay ninyong buhaton. Naunsa oy mga batan-on pa mo apo ug kanang mga kahiubos, mga luod-luod sa usag-usa ninyo di gyud na kalakayan. Nagselos ka tingali, no? Wa, Lola. Basta nahiubos lang ko. Kung unsa may nahiubsan mo niya, sultihin na ninyo, husaya na ninyo. Buutan si Emily apo, ug nakagusto ko niya para nimo. Ug maunay nasabdan ko ni anang bata nga kimahal ka sab niya. Mao ba, Lola? Oo, laki. Magsusi ka na nimo ug hain ka kung wa ka pa niya mahala. Manawag na kung dili mo magkita dito sa eskwelahan. Diin man day ka itong mibiya kag sayo din sa bahay. Miingon man ka nga sayo imong klase, unya wa man day kuno ka musuod sa klase. Oy, kalit ka bang mipingit nga ano ka man, ha, apo? Musuod na ko sa kwarto, Lola. Magpahuway na ko. Tay paragon may kipate ka ba, apo ko? Wa man. Sige, Lola. Uy, nagkahiub siya na day tingali ang duha. Ug nahaso lang akong apo. Makigsulti ko ni Emily ugma. Tawgon ko siyang cellphone. Kumpleto ka na ba alang sa lutuon mong putahe para unya, tiya? Andam na ang tanan, karni ug mga lamas. Pilaragon ng unom kaputahe. Gisabot ko na sila si Patring sa angay buhaton. Dili ko gusto mapahiya niya, tiya. Ay nga, no kutag mapahiya man. Wa ka mo salig nako sa pagpangluto. Di ba ya ka mukhaon kung dili ako'y mangunay og luto para nimo? Salamat, tiya. Ay, tuod, pailisan ta ka ng table cover.
O ipagawas unya ni Patring ang mga kompletong kubiertos tiya, ang mga plato. Pangandaman gidaan nato si Mr. Samonte, ha? Maayo nang wa siya ikasultis pangandam nga atong idalit niya tiya. Wa ni mo pangutanaw, may kauban ba siya? Iyang misis o mga anak baron? Dili na kinahanglan nga mangutana pa ko tiya, oy. Ang mahinungdanon nga muanhigit sila. Pasobrahan talang ang atong pag-andam unya sa basiyo. O kamo na niya'y mahibaw sa pagpahilo na, Estela. Hello? Sa Montes Residence? Demi, paingon na dihang ako ang driver. Isulti ko palihog ni Sir Nemo. Ay, oo ma, paibawon ako. Salamat, Demi. Maghuwat mi diris bay, ha? Sige. Ninduta na sa kungalan karon ay. Di me. Dili na imyat. Ay, si Rida! Sir, nanawag si Mami Stila. Ningan ko na din napaingon na ang driver niya, sir. Manawag na ko, Emil. Ah, ikaw ra usa mo adto, sir. Dili ka pa koy gidong rapi. Ikaw ra usa? Why kinahanglan nga may kuyo ko imyat. Dili sa ko magdugay dito. Respeto lang ko sa iyang pagdapit nako. Agig pasalamat ni Estela Perez. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!